ang sayaw. Ako man gani, pero sayon ra na oy. So, Ay, na, tuod. Si Ate Kulin day kabaw dito mo sayaw dai. Ay, oh, day. Patunaw ta niya oy. putun na ta day day, natuwa-tuon. Saman. Kanang pwede may magpa-practice mo sayaw te. Ay, ugman mo na ikuan. Para asa man nga sayaw? Kana exercise ba kana stage ba eskwelahan ba? Ate sa magkuan ka kunabi sayaw. Ikaw may mic kay ana. Tama daw kung sayaw daw. Ay, Sige. Pero di ba ako ganahan mo tudlo ninyo kung di mo ka mo gahi kay mo glawas man. Sabi ki tudluhan. di oy, numsa man ka. Ah! Ang blawas. Sige. Asa man ta mag-practice? Kanang nindot na nindot. Ito lang tabalay na. Kaya naa dito ang Bluetooth. Agi. Nata. Pero lang ka kay kanang gahi mo naglawas sa Jin. Kailangan ang nakalihan. Sige. Ay, si Kwan. Kabakang gahi naglawas. Ayaw na si Kwan. Di kanay ka na. Klap ta. Klap. Banana pa. Klap. Ginagawa mo. Eh, anak yun. Iliyong yun ang boots. Anak yun. Ang lupot ka. Dari mo na. Sunod dari. Tatlo. Anak na yun. Ubus ang bag. Jim, di ka mauubos ang bag. Dung gigi. Hawa dong eh. Pagdag tubig rin ha. Hawa kayo. O dali ha. Nga pagkuha, makaabot ko ari. A few moments later. Nato ko rin sugog tubig hindi ko nawa magyabot. Saan ba tao? Ang baila suguon ba tao eh. Suguon ako be. Okay, padang dito. Sige, dili na po. Kulin. Asa na si Greg eh? Sugo ko matag tubig. Naro, sige ko diri. Ha? Nana laang. Pusing nilog. Agay! Kawan na tubig ba eh? Oh, nara. Inom ko. Dali, dali pa. Dali. Awa, kani siya. Sikat kay ni siya nga TikTok nun. Kailangan makaibalo ka sa stepping yan eh. What? Lawan, kailangan. Bisan sakit na imong hawak kay tiguang na kagalay. Anak gyud ani mo, anak ikaw na anak. Anak gyud anak. Ayun. Anak gyud sa imong kanan. Bakit? Umaw na kayo ko rin. Ayaw! Kinasugda na ni. Dapat anak. Dahil bati ay mong na. Bisan bati na daan. Kailang babatikon pag mo. Bati ay yun, anak. Bati yung ganun pa. Balangan mo doon sana na. Ika anak. Yun na ni mo. Ikaw ano? Wait, music. Nindot kinap. Tanaw. Basta music na. Tanawa. Kailangan music yun. Music yun. Iliog yun na yung hawak. Okay, 1, 2, 3, go! Music! Okay! No.